Pila bot-borot? 75 a kilo. Ano ay balik Lato 100? lang. Sa timian sa mana? Sana raw may. No, kusunan rin oh. Mayagan. Mayagan. Oo. Palis balay atong aning prepara para paniod to dagang kayong tagsagit ani magkapalit og dagang kung timbarat to. Isuon ko ani pinukos gamay 100 ang kilo o na po'y pirit gagmay 75 tunang nyo na kog 70 ilang kayo pero ato sa o banira-banirang paliton klaro ni barato ni gayo kay mura ni nigpag mabutang sa 30 ang kilo ang banira tingali kay mura magpakyaw pero kining binodo mahal na kaning atong napalit mura mig gahapon pa digid kuha karong adlaw kay maabot akong palit nilang kuha ni pero mas barato po gihapon pero mas barato yun ang tuloy ka sa mutagbo sa ilang bangka no dato labi nagbanira yung paliton ito yakini 5 lang kilo ano kana naisa nino ni gapon pero gapon brato po ni pero palito kay kung ibuwad mga kaisunan okay buwad ako yawat lang yung madapan ito pero di man naisa man dagha mag-ice noon at hindi pa man yung baho mo na kita nyo mga kaisunan ato ni buwad yung madaba ato ni kay panghilas ug nay mangayo bitaw bisag barato panghilas pero okay kung may way sudani okay mga tagta salamat ng seksyonan sa inyong pagtanaw sa ako ang vlog o palihog lang subscribe ug mahimo o share sa uban aron makaibaw sila na isda diri barato sa Luon sa Napo Luon Bohol kita tagay barato okay yun on ako kita nyo puno ang kaldero karon patakapunog kaldero sa barato ang isda ani sa merkado og di tingkuha ang Marso sa Marso yung ani gid ang buhol doon sa ubang pagtisbol ang isda pero pangbuwan nako so na oni ang 5 ang kilo og di pamilian ako akong ditirito ang akong dipili og kanting 20 ni kantidad yan mga usa ka silpin puno gyud na siya okay salamat ng sunan